Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinotlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 6, bersikulo 24 ngadto sa 34. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayud na iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon ug unungan niya ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod ni ini, sultihan ko kamo. Ayaw ka balaka unsay inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibisti. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ug magani aron ilang tigumon sa kamalig, apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi, inaagi sa pagkabalaka. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti, tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kauman, wala sila maghago aron makabisti. Apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahum sa usa ni ining mga bulaka, kun gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugo na kamo pa kahay dili bistihan, pagkagamay ninyog pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtutuo. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton og ang ubang mga butang ihatag raniya kaninyo. Busa ayaw kabalak ang musunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.